Karong adlaw atong gisaulog ang fiesta sa Birhen del Carmen or the feast of the Our Lady of Mount Carmel. O kini dugay na kining title ni Santa Maria, and it is venerated by the Carmelites of the Ancient of Servants and the Discalced Carmelites. Kani gikan pa sa 15th century. Kining maong popular devotion, ilabi na ang skapularyo. Diin nagatuo kita na kumusuot kita ang skapularyo, we are protected under the protection of Our Lady. And traditionally, si Santa Maria diingon dito na nihatag sa maong skapularyo ni usa ka Carmelite monk na si Simon Stock. O kining maong kapistahan atong gisilibrar karon. Pero mangutana kita, anong ginasilibrar man nato kining maong kapistahan? And why it is so popular? Ilabi na sa mga Carmelita, ilabi na ang atong debosyon kang Santa Maria. Kay ang mga Carmelita, gikonsiderar nila si Santa Maria to be a perfect model of the interior life. Ilabi na diya sa pag-ampo o contemplation. And Mary is the model of virtue in the person who was closest in the life of Jesus. Gani kung antong pamalandungan ang kinabuhi ni Santa Maria. Makita nato kung unsa ang maayong ehemplo sa sumusunod ni Kristo. That is why we give Mary the highest honor. Although mali ng paghuna-una sa laing mga sikta, nagtanaw sila na dihimo natong Diyos si Santa Maria, na ato siyang ginasimba. Kani, we give Mary the highest honor as the mother of Jesus. And dili lang sa iyahang pagkainahan biologically, kundi labaw sa tanan sa iyahang pagkasumusunod. Her fiat, her example. If you remember when Angel Gabriel announced to Mary that she will be the mother of Jesus. Ang simple lang ang iyang tubag sa anghel, fiat mi secundum verbum tuum, o let it be done to me according to thy word. Na matuman ang imong pagbuot, sumala sa imong mga pulong. O matuban ka nako ang imong pagbuot, sumala sa imong mga pulong. Kay ang atong kinabuhi, it's about doing the will of God. Now, buhaton nato unsabay pagbuot sa Dios. Dili ang atong kaugalingong pagbuot, kundili ang pagbuot sa nagmugna og nagbuhat kanato. Apan mga igsuon, mangutana kita, unsa may atong buhaton aron masabtan ang kabubuton sa Dios? What should we do to know the will of God? Kay diha sa atong ebanghelyo, si Jesus nagpasalamat sa iyang amahan tungod sa iyang pagpadayag sa kaugalingon ngadto sa mga gagmayng mga bata. Apan ang gagmay mga bata wala magpasabot og mga bag-ong nahimugso, kundili mga tao nga mapaubsanon o sila nga andam maminaw sa pulong sa Dios. Ang mga maalamon dili dautan sa mata ni Jesus. Apan iyang gisaway katong mga tao nga nahimong mapahitason tungod sa gihuptan nga kahibalo sama sa mga Pariseo. Ug tungod sa huna-huna nga sila puno sa kaalam, dili na nila dawaton ang gipanudlo ni Kristo. Hinaot nga dili kita mahisama kanila. Kay the danger of Christianity, the danger of our faith, is once we fall into pride. Kay matud pa ni San Agustin, na ang garbo naghimo sa mga anghel ug yawa, while ang pagpaubos naghimo sa mga tao sama sa mga anghel. Pride is the number one sin that separate us from God and men. Kani nag-separate pod ka nato sa laing mga isig kaingon nato, isig katawo ka nato because of our pride. O
ang maong ebanghelyo, nagpahinumdom ka nato sa pagpaubos kanunay. Sa mausab sa atong halangdong inahan, nga mapaubsanong midawat sa kabubuton sa Dios. Ang bantugang pilosopo nga si Socrates nagpahinumdom na ang tinuod na kaalam, true wisdom, comes to each of us when we realize how little we understand about life, about ourselves, and the world around us. In other words, the more we know, the more we do not know. Ang pagbati sa atuan na kinahanglan magpaubos kanunay. Kay dili kita kanunay naa sa kaalam, naa sa kahibalo. Ang sa ato lang, mahimo kitag abri sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Nasama ni Santa Maria, abri kanunay sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ug makaingon kita, matuman ang imong pagbuot, sumala sa imong mga pulong.